O sa kanakong sunog ang miulbo sa Barangay Mambaling. Karon lagi yung hapon. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, miulbo ang dako nga sunog sa sudlunon nga bahin sa Barangay Mambaling nga nakaapekto og duha ka mga sitio. Alas 2:19 karong hapon, nadawat sa Cebu City Fire Department ang alarma sa sunog sa sudlunon nga parte sa Barangay Mambaling. Apektado ang bahin sa sitio Pungtod, ingon man sitio Huyong-Huyong. Gikatahong nagsugod ang alarma sa sunog sa panimay ni Joy Amora sa gipanag-iya ini nga internet cafe. Dali nga nakakatap ang maong sunog gumikan sa kahagipot sa dapit ug tungod kay nagsikit-sikit ang mga panimay nga sagad ginama sa light materials. Naisa sa Bureau of Fire ang alarma ngadto sa third alarm gumikan sa paspas nga pagkatap sa maong kayo. Alas 3:42 karong hapon, gipaubos nila kini nga under control na ang sunog. Apan hangtod sa pagkutlo ning mga balita, padayon pa ang firefighting operations sa BFP gumikan kay may pipila ka man ka mga Pinoy-anan nga pabilin nga nagkayo hinuon luwas na og layo na sa kakuyaw nga makakatap pa ang maong kayo. Padayon pa ang investigasyon sa kabumbiruhan sa maong sunog kung unsa gyud ang hinungdan. Gibana-bana nila moabot sa 70 ka panimay ang apektado sa maong sunog. Sa initial damages sa BFP, gibana-bana nila nga moabot sa 1.2 million pesos ang danyos sa maong sunog. Gibutyag ni SFO1 Leo Pastrana, ang investigator sa BFP nga nakasinati sila og suliran sa pagresponde sa sunog gumikan sa hagipot nga lugar ug ingon man sa mga tawo nga nagdasok sa dapit, labi na katong mga nagluwas sa ilang makabtangan o ilang mga mahal sa kinabuhi. Atong paminahon karon ang tipik sa pamahayag sa fire investigator ingon man sa acting barangay captain sa Mambaling. Number 1 gyud ang kahagipot sa atong daan. Kulang supplies tubig tungod kay ang mga fire hydrant lagi usad. Ang kwansan atong crowd grabe. Maglisod na atong mga firefighters kita man nimo unsa ka kuan ang crowd diri. Na-trace na ito, Sir Gikan, o unsay posibleng hinungdan siya? Sa pagkakaroon, under investigation pa ni siya ang atong cause. Yes, na to kung asa gyud between sa interior gyms na to kay natay tulo ka available din Puntod gym, atong Abia gym ug Viking. Ang problema na to dire kay basin wala sila suga tungod ani kay dire sila ang affected area. So most likely ang pinaka nearest na to is Abia gym. Depende lang sa gidaghanon. Dugang ni acting punong barangay Palomo Vestil nga sa pagkakaroon ba wala na hinoy problema sa mga residente nga nasunugan gumikan kay ang maong lugar kabahin man sa SIR program o Slum Improvement and Resettlement Program sa dakbayan sa Sugbo ug gipanag-iya sa gobyerno ug gibayaran sa mga residente kining dapit nga ilang gipuy-an mao nga hayan makabalik ra sila sa ilang mga Pinoy-anan. Kabahin hinuon sa pagdeklarar og state of calamity sa maong dapit labi na sa barangay council kini ang sutaon pa sa barangay gumikan kay dunay kasungian sa barangay council kay pipila ka buwan nga wala nagpahigayon og session sa barangay Mambaling tungod ni ining sitwasyon karon sa modapit kun diin may duha ka mga nagpaila nga barangay kapitan sa lugar, si acting barangay captain Ann Vestil Palomo og si elected barangay captain Hines Abellana. Mao kanang latest Bob gikan dinhi sa gawas. Thank you so much sa Nico Sirino sa imong live report.